Patay diha-diha ang pag-umangkon sa kanhi Barangay Kagawad sa Barangay Baganihan, Marilog District, Davao City human giratratan sa wala pa mailhing armado bandang alas 5:43 kaganihang kaadlawon Abril 29. Subay sa report, gisulod sa armado ang balay sa biktima sa Purok 9 Sitio Bagong Silang, Barangay Baganihan. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Gilbert Angob, 23 anyos, usa ka utility worker. Si Angob pag-umangkon ni kanhi Barangay Kagawad Ricky Anggit. Anaa sa gawas sa balay si Ricky kay nangihi dihang gipatay ang iyang pag-umangkon. Giadtuan mismo ni Police Colonel Hansel Marantaan ang lugar sa nahitabuan. Wala kang baril? Kasi nakapasok sa siya. Kami, yung maliit ang nagpasawa pa doon, pag wala kami nakatago ng CR. So hindi niya alam na CR? Oo, kasi hindi niya makita, mapansin kung may CR pa. Patingin. Matod ni Police Major Raimundo Bacera Jr., hepe sa Marilog Police Station, buto-buto na lang sa posilang nadungog sa mga silingan atol sa panghitabo. Sumala pa, posibleng naalaan lang si Gilbert sa armado o si kanhi Kagawad Ricky Anggit ang target. Nagpadayon pang investigasyon sa PNP Kabahin sa panghitabo.